sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imay. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Eastern Samar ang atong tatampo nagdasangan nga RR. I love you, Rish. RR, Muna'y tinuod, Rish. Love ti ka. May chance ka ko. ang tinuod R, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O RR, ako na kang gisugot. Salamat kayo, Rish. Daghan ping salamat. Yamatra? Uyab nung mo ni Riz? O lagi bay. Iyan akong gisugot. So yaya ko ni mo. Ikaloyan lang bay. RR, Rish, noon sa ka? Anong ko mo kinang mo? nag-away sila si mama ug papa. Ha? Na problema ko ini kay si mama. Nagsige naman lang kuyog sa iyang mga amiga. Nagsige giinom. Uy. Wala. Unya si Papa ni mo. Ay man. Ambot ko na sa to paingon. Kay pila naman sa kadlaw nga wa mo pa uli sa amo. Ano ba? Arta bangi ko pi. Oh. Saan mo ka pagtapang? Ato na lang puyo sa amo. Aron ako'y kaabag sa pag-atiman sa mga manghod. Ako na rin eh. Sige. Adto ko po yun sa inyo. Rish, lakaw sa ko ha. Asa man ka? Mupauli ko sa amo. Imo kong biyaan? Dili, uy. Biyaan ka taon. Mupauli ko sa amo kay magkuha ko atong makonsumo diri. Balik ba ya ha? Oo. Kumusta ba nag-ibong pag-eskwela, RR? Okay raman, ma. Nganong tagsa raman kay kang mupauli din sa ato dong. Bisay mo gud ko sa akong pagskwela pa. Mao ba? Maong tagsa na akong makapauli sa ato. Kung mupauli mo gani ko din igor ako nga magkuha sa akong makonsumo. Yay. Pa, ma, mubalik din ko ha kay daghan pa kong assignment gud. Sige. Unya, kano sa magkamubalik din Muto nga raw niya ko din pa. Kung wala ko'y makaon. Uy, at kadaghan kong bugas ini. Unya, di paghihipon. Ako lang nagidaghan aron na makaon ang imong mga igsuon, Rish. Salamat, Arha. Dako gid kayo kagikatabang namo. Ayun na nagunaw na, Rish. Ang importante nga makatabang ko nimo kay love man kay ti ka. Salamat, Ar. I love you, Rish. I love you too, RR. Ay, salamat kay wala gid ko'y klase. Makapauli na ko silang Rish. Matabangan na nako siya sa trabahoon silang bahay. Dali. RR. Uy, Rish! Oh, nakunsam ka rin eskwelahan. Nibiya ko sa amo. Ha? Nga naman. Niuli si Papa sa amo.
O gikuhang ako mga manghod kay ing dadon sa Cebu. Unsa? O gibiya ko sa amo kay gusto ni Papa. Nga dadon po ko niya sa Cebu. Oh, Dili ko ganahan mo kuyog ni Papa sa Cebu. Ar, dili ko gusto nga malayo ni mo. salamat, Rish. Oh, uy, Rish. Ni tapat mo tinakaw. Kita na lang duha din sa amo. Kaya nga ako mga manghod, gida naman ni Papa sa Cebu. Og si Mama sabsa kong nibawaan, na nagikatipon nga lain. Og kita na lang duha din sa bahay, nga mura nagmagtiayon. Mao nga, buhata ang gusto nimong buhaton ako, RR. Rish. Buhata ang gusto nimong buhaton din ako, RR. Rish. Basta. O, lagi. Tuman na gid eh. Ha, magkapit na lang kong sudan. O adto na lang kong magkaon sa bahay. Aron magadungan mi ni Rish. Oh, wa ka maglungag? Wa ko ganahi, oy. Ha? Hanggang wa ka maglungag nga gabi naman. Nalingaw ko sa cellphone, oy. Mawa ko makalungag. Paglungag na lang diha, kay mga unta. Oh, Rish. Oh, Rish! Nausa mo ka! Nga nang ibalabay man mo ako magamit? Kuha na! O pauli na sa inyo! Oh, unsa? Ano di ka? Gikapoy na ko yung kahintanga, oy! Hasol ni na ikaipon! Oh, Mong balik na lang sa gipuyan! Kay makigbuwag na ko nimo! Rish! Kinukulay ng isipan, naisip sa isang Wala may magkasinabot ni Rish, maong nagbuwag mi. Og nibalik na lang sa ko sa akong gipuy-an. Og akong nahibawaan nga may lain na sa di siyang kaipon. Samtang ako, nagpadayon sa akong pagskwela. Dinhin lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kat mga higalan kaagi ni RR nga taga Eastern Samar uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga dikaluhan. Imahe. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa pagpada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpahinga. madarama.